Alawak. Kaya mo kuya. Nagamuray. Kinakaamu. Awan na mirmiron na. Oh, nala ka ba nen? Oh. Nala ko mabok. Pumuyori pa. Pakarera mo na yung kabayom. Ari. Pa kibiyali. Muyuri iyali. Kimiyali iyali. Yaye, yoye, iyali mo taye. Oh, apa muyori? Oh, si kwa ko ya. Oh, siwa ko. 1 2. Oh, nate kami. Damam daw. Sini ya. Siwa si ina. Oh. Muyali ya kwa. Kimiyali yung kabayom. Komil. Ay, niyali mo yan. Ay, kinada ka. Aman, makan na ya. Oh. Oh, nasaan ni kabayo na tadeta. Kinan na kagafa. Tadi kita tadi ko. Allah, tatal. Yung kabayo, mil. Tama ka. O, kwani kwaya. Uy, Awan ko kwani kwaya to. kwaya. Ipuro gani ka. Ay, kinan na kamanin. Mas tiga baby, makagata na. Sa makakunita. Nagka-ariwak na. Bita mo gayet may. La, tatun. Ala, gita din na Kabeng mo yak kabayo na iya lang ko. Tangan na. Ay, wait lang, kay pamilyo rin. Bawa ko. Kakuha ko yung isi. Ari, bawal. Uy, mata. Sakto, to Toto yen. yun, agyan ano. Ay, turya yaya. Ay, ari gaba. Mata. Ata, gare may. Nagkagare. Urbang mo. Oh. Tadi damang. Apa nagatras kagalan? Pwede ka, dama ka. Kuya, Huwag ka nang mawala. Ay, no kinamo yan, oh. unakan. Ari, Aman. Mana naman. alamil, dududwa lang na yakwam, boy, mafu ka ta. Ang namin paganda, Sini ya. Siwa ko. Eat me, kumo. Mil, eat me, kumo gare ngay. Ani tawa ko, gare. Ngisi. Ari. Tarik ko yung ikiwan. Iyo, yara ko yung ikiwan. Kinamo yo taday. Ari, ah. Pait mo yan. Awan. Eat me. Dapat tama. Ripay. Oh, sini ya. Naguyo ko nagdakal. Pakadama. Apa ka na? Yung light dama. Yeah. Guyuan mo danaye. Ayaw, patado. Dama yan.
Kuha away pa padanan. Dari ka maguya babati. Dahil lagu. Kaguyo mo dala babati gre. Lape no mabalinen. O di ba? No. Ay wala pa mo tam. Ngisi nga tagday. Paguyo mo. Lagu po. Ah, No, iyali mo tunki. Ang isa na tapos no. Itan na ako. Ay, sabi Sabi itan na gano eh. bakit tinitwist ka? Lalari mo yan. Pera dama. Ala, jawa nga nakaina ngay. Ikaw yung Kinana. It. Wait lang, 1, eat. 2, Mabi, si ko mabi ka na ko. Kana mo mil. Ya. Oh, lami. Ufak. Si Fak. Kinadang nga nagdakal mo. Tada, ko labi. Napo ka na si May. Imove mo bati. Sakan. Oh, natek. Manin. Napo ka na si kami. Mil napo ka pa na. Amaga. Aputan na ka pa ni May. Magkarera ka na. Ganasing. Ganasing animil. Ala, Fak. Surya bati, yung to, wak, ya. Ganasing iran animil. Beshi. Beshi kanu gamma. Tidak gamma ganama ka. Hindi ko na yun. Yali mo na yan, bati, wak. Ya, sintang. Ikaw yung Ari ay lagi. Ay, Ganasing ga ira oy, apo ka 5 ay ay. gulgut.